Gibasura sa COMELEC 2nd Division ang motion for reconsideration nga gi-file ni Davao del Sur Vice Governor Marc Douglas Cagas IV labot sa nauna na nga desisyon nga disqualified siya sa pagdagan sa posisyon. Sa gipagula nga update sa special action cases sa COMELEC as of November 12, 2025, gideny ang motion for reconsideration nga gi-file ni Davao del Sur Vice Governor Cagas. Ang gi-file nga motion dunay kalabutan sa desisyon ni atong October 17 din gibasura sa COMELEC 2nd Division ang proklamasyon kang Marc Cagas isip Vice Governor human gigrant sa COMELEC ang petisyon for disqualification. Nag-ugat kini sa petisyon nga gipasang-at ni kanhi Davao del Sur board member ug nakalaban ni Cagas pagka Vice Governor ni atong 2022 elections nga si Lanier Kadungog. Gikwestiyon sa petitioner ang kandidatura ni Marc Cagas human sa nauna na nga pag-angko ni Cagas sa mga krimen nga nalambigit o naglambigit kaniya sa moral turpitude kalabot sa maling paggamit sa iyang pork barrel funds din gihukman siya nga guilty sa Sandigan Bayan ni atong 2022. Ginakuhaan pa og pahayag si Cagas kalabot ni ini. Wala pa say pahayag ang COMELEC 11 labot sa pagpatuman sa desisyon sa COMELEC 2nd Division.